Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 13 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin gikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw. Gisulti namo ang among nahibaluan og nagmatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili kamo tuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang niining kalibutana. Unsaon mo man pagtuo konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit og wala pa'y nakasaka sa langit gawa sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang sa tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.